unsa man yun ang may tabo. Si Manuel Villardar hangtod karon nagpangita para sa nawani niya ang winning ticket. Unsa man imohang buhaton kung makadaog ka sa jackpot sa loto? Apan ang imong winning ticket na wagtang. Murag saman nga pangutana sa. Apan seryoso og sakit kini. Nga isyu sa tao nga tinuod nga nakasinati nini. Ani ako ang Regional TV Presents. Kung makajakpat kag loto unya na wagtang ang imuhang ticket, unsaon man nimo? Wa na. Muna kay kapuslanan kay di man kita ka-claim og watong ticket. Makatuga ka? Madong hikog tanaw ko. Mahilak jud ko gikas butag kudos gabi. Pila ka adlaw? Usa ka buwan siguro kayo. Unsa na lang 367 billion. O di man maklaim. Useless man o si tag matakay huntam sa taghunhuna sa tundaog wa diha. Magol kay imbis na nakadaog unta unya wag tang mahinoon. Dili. Di makatuwag maguna-una. Murag sa mansa. Apan kon matinuod yun, unsa man yun ang may tabo. Si Manuel Villardar hangtod karon nagpangita para sa nawani niya ang winning ticket sa jackpot. Ugwa na gyud niya ikita. Suma ni Manuel nga sigurado siyang nakapalit og numero sa 655 loto nga mao gyud ang nidaog nga combination. Katuhuan dili nga natuman na kuno ang iyang damgo nga mamilyonaryo. Apan ang damgo na himong daotang damgo tungod kay nawagtang man ang iyang winning lotto ticket nga nagtangag lang og kapin sa 50 ka milyon ka pesos. Mao gyud, mao maning numero gyud. So, ang sinahitabo sa imong ticket? Nawa ra gyud. Nawagtang? Wani. Nawani ra ba? Nalimot ra ko kay nabutang nako kay limtanon po gugod. Pero okay ba claim na baro? Pero lagi, sa imong bahin mo, ito, nakay ticket Mao gyud. Oh, mo na problema na ko mo nang tanan bitaw ko ninyo kay basig na mo idea ba unsay pamagyan na. Kaya daghan kay ningon nga konsulta naglain kay ang wan mo pangutan-an ko may man. Mo usay paagi na di na maklaim mo kay ang ticket ni kun importante. Suma ni Manuel nga usa ka tuig niyang gimintin ang 6-digit numbers nga hinatag kuno sa usa ka tiguang. Walay palta ang iyang pagpusta sa mga major draws. Busa sigurado siya nga nakapalit sa winning numbers. Gani gipakita ni Manuel ang pipila ka mga nangaging tickets nga napalit nga adunay susama og numero sa iyang nadagan. Ngayon siya nga palitalan niya Martes ag Biyernes hindi ka madakan. Kay ako mananambal ko taga din na ako unahan ng bilib ruma. Kaning 6 digit dong, pang milyonir na. Gisulayan na kuno niya adto ang outlet nga iyang gipalitan o gikumpirmar nga ang midaog ang iyang numero. Apan, ang problema kay wa siya'y ikapakita nga ticket nga maoy bugtong kamatuoran sa iyang pagdaog. Magbangita na ko anang palitan ng daog ron. Uli ko. Nya pulti na kong lipaya gyud kay nagtuo lang jud ko nanabi din ko. Oh, nya ang ticket ako diri pa ako. Nya antog ni uli ko semua diri akong ticket nya ningon ko may ison ihayan nimo god. Tinuod na tinuod lagi na. Nya wala ko yatag ng ticket. Nya mo to sa pakita ako nako pakita gitagaan ako sa ticket nga dili mao. Admitido si Manuel nga sa sinugdanan di siya makatulog sa paghuna-huna sa ticket nga hangtod karon wa pagyud niya ikita. Apan wa siya magpakawa sa paglaom nga sa dili pa mahupas ang deadline makaplagan niya og balik ang winning ticket. Ha? Makita nimo? Amo ginay kong gipanganda sir kay dagham jud ingon nga og magdagkitan hayahay jud kuno kay miniliyon mo kuno ni. Nya ako nakala ko matay makuha na ko ni bisag makakubra lang ko 2 million may nakayo. Oh. Kwarta na? Oh, mabita ingon na gabi nga kwarta na pero naging bato bagyo kuno kinawa man. Kasi makita, imo ang utigayon to nimo mga butang dito. Oh pero ako sa naglaom di ko makitaan ako pero mao kanu sa ako ka. Nahimong batuman ang iyang gipangandoy nga kwarta apan malaomon siya nga maulian kini og subling mo balik pagbatog siyang palad ang swerte. Ako si Alan Domingo, kini ang akong short dokyo.